akong gikapoy ka ug gusto na unta mohunong pagampo una. It's a morning prayer. It's a Visayan version. Pagampo sa buntag. Kusog aron mahuman ang adlaw hangtod sa katapusan. Ginoo, karong buntaga nagaduol ako kanimo uban sa mapainobsanon nga kasing-kasing. Salamat sa bagong adlaw nga imong gihatag. Salamat sa kusog nga akong nabati bisan pa sa mga kabalaka ug kakapoy nga akong gidala. Karon nangayo ako kanimo og kusog aron dili lamang makasugod apan makapadayon hangtod sa katapusan. Hatagi og kusog alang sa matag buluhaton nga akong atubangon. Kung mabugat ang akong gibati, pahinumdumi ako nga dili ko naginusara. Kung nawala ang akong gana, liguni ang akong espiritu. Kung mubati ko nga hinay ang akong pag-uswag, tudluy ako sa pagpailob o pagsalig sa imong panahon. Sama sa balod nga walay kapulan nga mobalig sa baybayon. Tudluy usab ako sa paglahutay. Tabangi ako nga dali muhunong tungod lamang sa kakapoy o kapakyasan. Hatagi ko og kusog og kaisog sa pagpadayon bisan gamay ra ang akong makita nga resulta. Tudluy ako sa pagpasalamat bisan sa gagmay nga kadaugan. Liguna ang akong disiplina sa trabaho ug sa kinabuhi. Lignuuna ang akong paglaom sa panahon sa kalisdanan. Liguna ang akong pagtuo sa dihang ang mga tubag dugay mo abot. Tabangi ako nga magpabiling matinud-anon sa mga buluhaton nga imong gitugyan kanako. Ginoo, gitugyan ko kanimo ang tibuok adlaw. Salamat sa kusog nga dili dali mahurot ug sa kalinaw nga dili makuha sa kalibutan. Magpadayon ako uban kanimo, isip akong giya ug kusog. Sa imong mga kamot akong gitugyan ang tanan. Sa ngalan Hesukristo. Amen.